dalan, samtang nagsiga ang adlaw. Mga kugihan nga tawo naning kamot sa trabaho, pero mag-exercise gihapon para ligon ang lawas nato. Nagkatawa samtang naghinayugdagan, kapoy sa duty mawala kung barkada kuyog pirme. Na ay minggaw sa pamilya pero laban lang gihapon, kayang among damgo para sa pamilya ra gihapon. Singot tulo-tulo pero okay ra kaayo, kay healthy nga lawas among giampingan jud. Push up jogging ug gamayng boxing, positive vibes lang mawala ang homesick feeling. Jogging mi sa kabukiran sa Japan, uban sa mga amigo, reggae music nagpatukar. Chill lang kaayo, bisan layo sa pamilya, kusgan gihapon mi kay para sa kaugmaon namong paningkamot diri. Hey, one love sa barkada, exercise kada buntag para himsok pirmita. Hey, laban lang gihapon, mga nga uuma sa Japan nga dunay dakong pangandoy karon. Human sa trabaho, bisan kapoy ang lawas, mag-jogging gihapon para mawala ang stress ug kabalakanay. Usa nagkatawa, ang usa sige selfie, memory sa abroad nga dili gyud malimtan dire. Sa kilid sa dalan nag-stretching mitanan, murag usa ka team nga walay biyaan, bisan lain-lain ug probinsya nga gigikanan. Nagiusa tungkod sa pangandoy ug kalampusan. Relax lang amigo, ayaw ka balaka mo, apot ra gyud ang adlaw nga magmalampuson. Tapadayon lang sa kinabuhi, ayaw gyud surrender, kay ang Ginoo pirmi naa sa atong journey forever.